Botog ni balik. Good morning mga kalagan. Ako diri sa CP3 sa Cebu Adventure Rally 700 version 3 in sa Alegria Church. Nya ni take off sila dito sa Ruro, Cordova mga kalagan ganinang mga 2 AM. Unya ari sila maguna sa south nya. Ang first checkpoint nila is Osmeña Peak, dayon ang second checkpoint nila is sa Sanayon, Santander mga kalagan no. So ang ikatulong checkpoint nila so diri sa Alegria Church. So time check alas 3:42 na mga kalagan no. So ari ta diri magpaabot nila. First to arrive. Singana to sir? Binis. Binis? Binis Palawas. Represent ni sa? Liluan. Katuloy ni Tagaliluan ay kasudayo, mamaw rayon. Isa kasunod mo sir? Si Kuan ba? Si Buyo ni Dagan to? Wala na yung Dagan Buyo na. Dahil kay Nandar. Kagi kag na-shop dito sunahan sir pwede rin mo na kaugtan. Ali na siguro. Dahil kay Nandar. Si mamaw ate. Badyan. Second to arrive. Second to arrive. KTM dok. Grabe KTM dok oh. KTM. Laruan rin man boy. Osmeña Peak atau di Banting ano boy? Banting Osmeña Peak. KTM dok. Third to arrive. Third to arrive oh. Sniper oh. Grabe sniper. Sugat sniper oy. Sniper. Sorry yan eh. Kaya gusto nyo. Walang punta nyo. Walang duka. Walang duka oy. Tuyok lang no. Sakto rin na no. Oh, okay ra na. At least ba tuyok sila dito. Big bike man, lisod na ba? Oh, kaysa big bike, ari dire nya tuyok, lisod na kayo. Oh, sniper oh, mamaw. Third to arrive. Loaded. Fourth to arrive. KTM. Kaupat nga naabot dere sa Alegria mga kalaga no. KTM 190. Pila cc to? 190. Na.
5th, 6th, ug 7. Ikalima, ikaunom ug ikapito mga kalagan. Kasunod. Grabe. Ano ikawalo mga kalagan? Muna ikasiya mga kalagan. Sir, nabibalik ko checkpoint. Muna ika na po mga kalagan ug ika-11. Ika na po ika-11. Muna ika-12 mga kalagan. Ika-13 mga kalaga no. Sod lang, sod. Dala pa magdalagpan mo. Sod lang boss, sod. Sod. Unahan, unahan. Unahan pa. Ay, sangi! Sa sangi! Na. Kasunod. Tulas! Jok, ana na Jok! Upos! Dong. Yang nanti cepat ngomong. Baru. Sunod, boss! Sulod. Ay, nakalo din ay. Nakalo din ay. Sulod, sir.
Kasi ko ano? Jilly. Si Ma'am Jilly, oh Jilly. Ikuan ba? Ma'am Jilly ba? Ma'am Jilly. Oh. Mojo. Nato yung sticker. Si Ma'am Jilly ito. Babae, babae, babae. Tuloy. Ito, boss. Yan. Ito lang. Ito, tuyok. Ito, boss. Sulod. Balik. Ini, boss. Ito. Ay, mana to? Botog ni balik. Dire na to gikan. Sulod, boss. Sulod. Mir. Sulod lang. Tuyok lang. Kaya. X-Max. Tuyok, sulod. Sulod. Oh, sulod. Sulod, boss. Sulod. Balong, gigot man. Aya. Sulod, boss. Sulod. Sulod, boss. Sulod. Sulod. Payok. Kadiri na ka dong? Labuyok. Ang labuyok ka. Ha? Unahan. Unahan. Ayay, gabling. Sulod, boss. Ang sa unit ni mo? Ang dapit try akong idala. Uy, lahat tayo. Lahutay. Huwag ka pa rin natin. Sulod, boss. Ang buyong. Gapo lagi. Makakauran ko. Piling inbox mo iba. Sniper mo to no? Yawa yung ano. Sulod. Kapuyan yung ano na iba nga. Sulod.
kulo. Sulod, sulod. Ada, sulod, sulod. Sulod ya, bos. Bayo. Tapos sa mga Kung lang ako hikaw di day. Bayo no. Kadungog na. balik sa mga. Balik ito. Laras. Terus. Artist 100. Ito gitu. Sulod. Tayo. Silat. Morning. Sulod, sulod. Tara o. Muna akong gingon. Ikaduha ang 125. Ano mga boss? Tara dahil lupir. Itso. Uy, nisulod mo nang one? Ano, nisulod mo to? Ating daw snake ones, tuwangan stickers. Tara. Downtown. Apel eh, doon ada yung stickers. Okay. B3 to, B3. Hala mo. Tek. Terus. Dali ang nakakambyo eh. Jalan. Ano ba? Lah, ma'am lagi to. Ano yung mga ma'am? Para Honda Click 125. Salud. Kala mo 125. Start tayo. Salud. Morning mga bossing! Sticker mga lods! Salud boss! Ayaw bunga! Ay! Hey!
Smash, oh, smash! Smash! Ayaw sa 115, right? Baka pa to ay 115 ba? Labas! Back on! Oh. Sulod, sulod! Unicorn! Salud, salud! Orinji! Orinji! Orinji, asa mo ka na? Awang na, maligya ka! Salud, salud! Salud, salud! Salud! Abangking ay! Labas! Tara! Sound trip ay! Bisya ni kayo! Tagalog! Salud, salud, salud! Salud, salud! Salud, salud, salud! Salud, salud, salud! Hulog yun! Hulog? Wow, yawa, mga cute kayo oh. Tulo ka buhok ba? Salud, boss! Salud! Wala pa. Puro nakakuha ng Marshall. Sige, gato pa sila. Hmm? Dili. Ang salud, ang salud. Mga scooter. Salud, salud. Checkpoint 3, checkpoint 3, checkpoint 3. Just enter the entrance. Wala, checkpoint 3 boss, checkpoint 3. Katong ganinja ganyan green. Tuwing. Sponsor ng ibong guyo dahil. Dah, katumning ko ano? Ha? Salud, salud. Ay, saray mo. Salud, salud. Na, kaduha nga XRM. Mo na ikaduha nga XRM mo. Ikaduha nga XRM. Ay, sayo.
Sulod. Sulod boss, sulod. Sulod. Dito boss, dito tuyok. Sulod, sulod. Kuya ni sarat ay. Oh, kapoy. Ha? Ito. Nana kasi area daw before to. Oh, before May to aris na mo, ka dito. ano? Oh. May kategori ang buhi ana sa motor dili. Wala, wala. Sulod, sulod, sulod. Pas. Ito boss, sulod, sulod, sulod. Sulod, sulod, sulod. Sulod. Sulod boss, sulod. Sulod. Sulod, sulod. Sulod, sulod, sulod. Topa to. Topa to, may extra rin ka. Kalima nga XRM ay. Sod lang boss, sod. Sod lang, sod. Sod. Sod lang. Sulod, sulod. Sod lang, sod. Laos na, laos. Laos. Sulod, sulod. Sod lang. Picture ko daw. Sulod, sulod. Sulod, sulod. Sulod lang, sulod. Picture, picture.
Bro, sulod. Sulod, sulod. Sulod, sulod. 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 Sulod Reza. Toyong, toyong dito. Sulod. Sulod, sir. Dire, dire, dire. Sulod, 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 sulod. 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 Laos. Laos. Dire, dire, sulod, sulod. Sulod, sulod, sulod. Sulod, sir, sulod. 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 Sulod la, sulod. Sulod la, lahos la, lahos. Lahos, lahos. Lahos. Lahos, lahos. Laos. Sulod. Lahos, lahos. Sulod ba, sulod. Oh, ma'am di ay, ma'am. Sulod. Laos. Sulod, sulod. Sulod boss, sulod. Sulod. Sulod lang. Sulod. Sulod. Sulod lang, sulod. Sulod lang, sulod. Sulod. Sulod boss, sulod. Sulod. Laos lang, laos. Sulod lang. Sulod. Sulod. Tuyok. Atos, bigas. Sulod. Tuyok, sir. Tuyok, sir. Hasilin. Sulod lang, sir. Sulod. Okay, mama. Sulod lang, sir. Lang. Sulod. Tuyok.
time check alas 9:15 na sa buntag mga kalaagan no. So dinhira ko kutob kay lubat na ko, lubat. So ride safe sa mga participants no. Peace off.